Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw di ay karon nga Biyernes, Pebrero 13, 2026, ug anaa kita sulod sa ikalima nga semana, sulod sa ordinaryong panahon, diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Ug nining adlaw nga Biyernes mga igsoon, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nato nga naminaw karon, naka-tune in sa atuang kanabitaw AM sa DXDD 657 ug sa tuang FM 100.7. Ug sila usab nga naminaw diha sa FB Live sa DXDD. Ug sila usab nga naglantaw diha sa video diha sa Facebook or sa YouTube. Kabahin nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako day usab nga pasalamat. Una gayud nako nga pasalamat sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Tungod sa inyo ang suporta, tungod sa inyo ang pagpangga o pagmahal sa ato nga arsobispo o sa mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Especially gayud sila nga nagpaambit sa ilaang mga gasa, naghatod sa ilang mga sudan, nagpaambit silang financial nga tabang, ug sila usab nga naglihok sa pagpangandam sa lugar, pagpanghinlo sa lugar, ug panahon sa adlaw nga gihimo ang maong aktibidad. Ang aktibidad mao nga ato nga kanabitawng gihalaran og pamahaw, atong gipakaog pamahaw ang ato ang halangdon nga arsobispo uban sa mga kaparian ni adtong adlaw nga Martes, Pebrero 10 sa may alas 6 sa buntag. Tungod kay ang ato ang mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, nangadto man kami didto sa siyudad de Zamboanga aron sa pagpahigayon sa muang ika-47 nga Diocesan Clergy of Mindanao Convention. Busa ang mga pari, daghan sa mga pari ang ninghapit dinhi sa tuang parokya, diri sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa Bonifacio, uban sa tuang arsobispo, naghapit sila dinhi, ato sila nga gi-invite nga diri sila mamahaw. Busa naghapit sila ni atong Pebrero 10, adlaw nga Martes, ni ato sila nga gipapamahaw. Busa salamat gid kaayo sa mga tawo nga nagpaluyo niini. Ilaban na gayud ngadto sa ato ang PPC moderator nga si Nanay Bebeta Bertulfo, uban usab sa finance sila Ate Corazon Piñarejo o sila Mother Nancy Sanchez. Uban sa mga lumilihok niadto, mga batanon, mga GSK leaders nato dinhi, sila nga aktibo kaayo sa pagpanghinlo sa lugar, nila Ate Maricel, Ate Lucy, nila Ma'am Risa Alota, nila Francis, uban sa mga dili na nako ma-mention ang tanan, pero kamo sayod ko nga kamo ang naglihok niini. Busa daghan gyud kaayong salamat. Salamat gayud sa mga pagkaon nga inyong giandam. Salamat usab sa naghatod og mani, humba, lechon, ug uban pa gayud nila Nanay Belen Torillo uban sing kauban nga mao ang atuang nangulo sa mga kanabitang grupo sa nagluto ni adtong adlaw. Salamat gid kayo sa inyong tabang. Kami nga nagbiyahe, busog kaayo mi, unya nalipay pud mi sa inyo ang kanabitang gipadala nga balon kay nanalaman mi og kanang naay mani, naapoy mga candy, naapoy bingka, naapoy biko, daghan kayo ang og mga tubig, daghan kayo. So gikan sa ngalan sa tuang arsobispo uban usab sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, daghan gid kaayong salamat sa mga parokyano ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Salamat kayo sa inyong pagpangga, salamat kayo sa inyong pagmahal, salamat kayo sa inyong pagkamanggihatagon. Ilabi na gayud sa inyong gipasinati nga pagmahal ug pagpangga ug pagkamanggihatagon kanamong mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis uban sa atuang arsobispo,
Arzobispo Martin Sarmiento Khumuwadidi nga ato sila nga gipapamahaw dinhi sa tuang parokya ni adtong Pebrero 10, 2026 adlaw nga Martes sa may alas 6 sa buntag. Pagka magpumahaw, ang kami nga mga pari ning larga na pod mi padulong dito sa Zamboanga City. Ikaduha na ko nga pagpasalamat mga igsuon. Salamat pod kayo sa inyong pagampo. Tungod kay nahimo gayong malampuson ang gipahigayon namo nga ika-47th Diocesan Clergy of Mindanao Convention dito sa Zamboanga City nga naay theme Journeying in Synodality. Salamat kayo sa inyong pagampo, safe kayo ang among pag-abot, meaningful kayo ang maong event, and at the same time sa among pagpamauli usab ni adtong kagahapon, no, Pebrero 12, safe pod ang among pagpamauli. Again, salamat kayo sa inyong prayers, salamat kayo sa inyo ang pagampo nga alang sa moang gipahigayon, no, nga kanibitaw Diocesan Clergy of Mindanao Convention dito sa Zamboanga City. Salamat kayo niya na mga igsuon. Kini atong gibuhat tungod kay ang mga kaparian, indot kayo ang maong kasinatian tungod kay ang tibuok mga pari uban sa mga obispo sa Mindanao nagtapok dito sa Zamboanga. Nya personally po nalipay po ko tungod kay ako mang nakita, no, na meet og na istorya, nagakos og nakauban usab sa maong lugar ako ang mga suod diya sa seminaryo. Ilabi na sa seminaryo dito sa College Seminary, sa Corieso Seminary, dira sa Diocese of Dipolog, tungod kay diha man ko nag-college, and then at the same time sa Rimase sa Davao, St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao, tungod kay dito man ko nag-theology. So akong mga batch, kung mga classmates, ako gayon nga kaning nakita. Pipila na pod katuig nga wala mi nagkita onya sa pag-adto namo sa Zamboanga aron sa among gipahigayon nga DCM, nakita na po nakita migbalik unya. Indot kay siya nga kasinatian nga you will meet again with those people who have touched your lives. Touch your life not because of their goodness, not just because of their kindness, but because through them you meet the Lord. In other words nga makalipay kaayo nga maimong bitaw makitag balik ang mga tawo nga nahimong instrumento aron imo ang mahinagbo ang Ginoo. So mao to siya nga didto bibo kayo mi daghan kayong mga kaparian, almost 600 man suruto nga mga part or around 700. Dili kay ko maka-pinpoint sa exact nga kanabitang number of delegates. Unya didto sige migistoryahanay, nagistranay mi sa mga kasinatian sa una, and then nangadto pud mi sa coffee shop nya nanginom pud mi kape og nagsabot-sabot ug unsay kanabitaw mga planos kinabuhi. Apaw ta pud sa pagpangalagad sa Ginoo isip kanabitaw pari, no, isip inordinahan. So personally, that was a meaningful event, not just sa mga inputs, not just sa kaning venue, unya not just sa maong lugar, no, sa Zamboanga, but most of all especially sa mga tawo, no, nga nahimong kabahin diya sa ako ang kinabuhi, nga they became instruments, and I know that they will always be instruments of which I can always encounter, no, the Lord who calls me to serve His people despite my frailties. So salamat kayo no na nalipay po ko nga nakita nako ako ang mga batch nga kanibitang pipila pud katuig kami nga nagkauban sa seminaryo. Through ups and downs, uban gyud mi sa mga kasinatian, sa mga kalisod, sa kalipay, no. Abi ni mga igsoon ang seminaryo dili man siya lugar nga mingaw, no. Well, at first impression is mingaw kay siguro ang ato ang una-una bitaw mura bitaw na-locked in na ta sa una nga sige lag ampo, but inside the seminary dili man kay it is a house of formation. And then what is being formed is not only our spiritual life but holistic formation kanamo. Mao na nga mag-eskwela po mi didto na may klase, mag-quiz pod mi, magdula pod mi, manglimpyo pod mi, and then apil na ang kaon, ang kanang mga sharing. So it is actually not a boring place, but it is a place of holistic formation. Anya meaningful kayo tungod kay diha sa formasyon na may mga ups na puy mga downs. A symbol of kanabitaong life nga dynamic ba, na ups, na puy downs, na puy lights, na puy shadows,
kung atong gamiton ang theological terms diya sa Vatican II, lights and shadows, naapod ang kaning kahila, kaguol, kalipay. So, it is a normal life gid siya kami sa seminary. Mo nang pagkita nako sa akong batch, nalipay gyud kaayo ko ni ana. Ang batch nako dito sa Dipolog unya, and then same time batch po nako sa Regional Major Seminary of Mindanao. Nangigsuon, another po nako nga greetings no sa tua nga tanan nga sakop sa A schools, especially gayud dinhi sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated, tungod kay kagahapong adlaw no pag-abot nako sa may alauna, nag-rest gamay, then at 3 we started our program no, ang coronation night sa Mr. and Miss Vincent 2026. Yan naman may mga around 11 or almost 11 na. Basta pasalamat gyud nako sa atoa nga mga teachers no, ilabi na sa nga gipanguluhan sa atoang principal si Ma'am Nelly Umambak. Pasalamat po nako sa PTA President, General PTA President sa High School Department, si Engineer Leila May Sanchez Alfilier, ug sa General PTA President sa Elementary Department, si Sir Gerard Marsala. Uban gyud sa mga parents sa nga ning tambong gayud. Ako nalipay kay ko tungod kay naagid ang mga parents ba nga ning tambong sa kalihukan silang mga kabataan. Let us remember nga ang parents part pud siya diya sa education sa mga kabataan, because the home or the house is the first school of education, and then the parents are the first teachers of their children. So nalipay kay ko kay naagid ang support sa mga parents niya. Nindot kayo, bibo kayo, unya nalingaw kayo ko no isip kanabitang young school director dinhi sa kaning St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Nalipay ko nakita sa mga bata, they showcased their talents. Nalipay po ko sa mga teachers, sa parents, sa tanan nga ning tambong sa maoong coronation night kagabi. Part po ni siya sa pagsaulog sa 80th founding anniversary sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Ngayon so adlaw nga Biyernes, arita sa atong ebanghelyo. Nga atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Miyaon ikaw o Ginoo. Unya bibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa mga tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang tudlo nga sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug hikap ang dila sa tawo ug mihangad si Hesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha nakadungog ang tawo ug naayo na siyang musulti. Ug ipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang pagpanugilo niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang makasulti. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes no, ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 7 bersikulo 31 hangtod sa 37. Din atong makita nga si Jesus nasa giayo nga bungol o kaning tawo kay bungol o niya dili kay siya tarong makaistorya ba na siya impediment. Wala man gi-describe nga siya amang, pero ato na pud nga murag mahuna nga simi amang kay dili man siya kayo tarong nga makaistorya tungod kay kaning bungol siya. Well, of course, dili man niya tarong madungog ang mga sound no, ang voice, ang tingog. So mo na nga wala siya ma-imitate, mo nang maglisod siya og istorya tungod kay siya bungol. Indot kini siya nga atong pamalandungan mga igsuon ba kay ang tawo sa ebanghelyo walay ngalan. Ngano ka nga wala ni siya ngani? Tungod kay ang introduction sa ebanghelyo nato karon nindot kayo. Kay si Jesus, remember that Jesus was a Jew, Hudiyo siya. During at their time, sa time ni Jesus, especially sa time ni Jesus, naanagyoy gap sa relasyon sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo.
sa mga Jew o sa mga Gentiles. Why? Because sa Gentiles, siguro naapod sila kanabit taong dili mayong pagtagad sa mga Hudiyo. Well, of course, tungod kay ang mga Hudiyo, they thought or they considered the Gentiles as kanabit taong not part of the people of God. In fact, ang mga Gentiles alang kanila, mga tao nga hugaw. Nga tungod sa ila ang pagkahintil, pagka-Gentile, hugaw sila. And so, they do not belong to the chosen people of God. They do not belong to the greater family of God. Kana, alang sa mga Hudiyo, alang sa mga Jew. So, nagid sila'y gap ang ilang relasyon. Not just sa societal nga status or sa societal relationship, but also diha apil na sa religious nga relationship. Gani, kung sila maka-encounter sila usa ka Jew, dili gid sila pwede ang mga Hudiyo kung maka-encounter sila og usa ka Hintil, kanang dili kay na nila nabatong tabugi kay na nila, dili gina sila pwede nga ila kana sila nga kanang himuon nga mag-invite ka og Hintil sa imong balay, muadto ka sa lugar sa mga Hintil, because for the Jew, dirty man siya. Unya, kung naa sila encounter nining mga butanga, then mahimo po silang hugaw. Unya, kung mahimo silang hugaw, need sila nga mo-undergo og ritual purification para sila mahibalik diya sa pundok sa pamilya sa Dios. Pero ang introduction sa Ebanghelyo mo kini, Jesus, who was a Jew, went to the lands of the Gentile. Si Jesus nga Hudiyo, ning suri siya didto sa mga kayutaan sa mga Hintil. Unsa man? Tiro. Tiro is a Gentile territory. Sidon is also a Gentile territory. And Decapolis is also a Gentile territory. So meaning to say, nga Jesus, who was a Jew, went around diya sa mga teritoryo sa mga Gentiles. And what would you think? Ang mga Hudiyo nga makita niini, makabalo niini, unsa kay inyong hunahuna? Unsay reaksyon sa mga Hudiyo? Nga nakakita nga si Jesus nga usa ka Hudiyo, giisip sa pipila nga magtutudlo, giisip sa pipila nga mao ang Mesiyas, giisip sa pipila nga mao ang kana bitawng manluluwas sa Israel, propeta, unya ning adto sa mga lugar sa mga Hintil. Well, wala man gipadayag sa Ebanghelyo unsay reaksyon sa mga Hudiyo, but we can conjecture unsa ang ilang reaksyon. Of course, naa nila ang hostility. I-judge nila si Jesus. Sirado sila nga the purpose of Jesus sa pagbisita dito sa mga lugar sa mga Hintil is to bring them to God or bring God closer to them, to let them experience the beauty of God's kingdom. Ang purpose nga nung si Jesus, ning-adto silang lugar, aron nga pasination sila sa kaluoy sa Ginoo. O aron nga sila mahiapil sa pamilya sa Dios. Pero ang mga Hudiyo, closed kayo ang ilang panghunahuna. Nga ang pag-adto ni Jesus kanila is a big red flag. In other words, mga igsuon, ang mga Hudiyo, nga ani ang reaksyon, mao sila ang mga bungol o mga dili kaayo makatarong istorya. Wala nila nadunggan ang pulong sa Ginoo. Wala nila nadunggan ang mensahe sa Dios. Na ang mensahe sa Dios is for all. Especially nga si Jesus mingon sa Ebanghelyo, I came not for the healthy, but for the sick. Ni anhi ako, dili aron sa mga matarong, apan alang sa mga makasasala. Aron sila maghinulsol o sila mubalik nganhi sa Ginoo. So kaning mga Hudiyo, ngay ani ang reaksyon mga igsoon, they are mga bungol o mga dili tarong mga istorya. Because closed kayo ang ilang pangunahuna. They were not able to catch up the message of God. They were not able to listen to the words of Jesus. Wala nila, tungod kay wala nila dunggan, ang ilang istorya, dili pud tarong, meaning to say nga, dili tarong ang ilang istorya in the sense na nga, wala kanina siya nahi-align diha sa plano sa Ginoo. Ngigsoon, there are many times nga ingani pud ta. There are many times nga close kayo atong pangunahuna. There are many times nga
what we see, kana ba, what we see is what we get. There are many times nga, tungod sa tuang mga kustumbres, close kay ta sa panghununa, nga to allow other people nga maapil sa kana bitawng plano sa Dios, sa plano sa kaluwasan sa Ginoo. Ug kini mga igsoon ato gini siyang likayan. How many times did we become exclusive? How many times did we become judgmental? How many times did we close our minds sa mga tawo nga posible unta nga makasinati sa grasya ug kaluoy sa Ginoo? Kini konkreto gikini siya nga ehemplo. Kana bitaw sa tuang mga gagmayng simbahanong katilingban nga we don't allow our neighbors nga moapil sa tong kalihukan just because pobre sila or tungod ba kay kanang taaway mo o tungod ba kay dili sila maka-fit in sa inyo ang standard as a group, dili maayo. Or kana bitawng naay tawo nga ato bitawng i-judge dayon tungod kay mao ni atong nakita, well, mga igsuon, that is kana bitawng a sign nga kita pareho ta sa Hudiyo o pareho ta sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus nga we are so closed-minded, exclusive kayo ta, unhealthy nga kinaiya mga igsuon. So, ang ato ang angay buhaton is to open our kaya bitong ato abriho na to ang atong kasing-kasing alang sa mga tawo nga nanginahanglan niini, alang sa mga tawo nga nanginahanglan sa kaluoy sa Ginoo. Dili unta ta mopili og mga tawo nga atong alagaran, dili unta ta mopili og mga tawo nga atong papilon sa atong pundok labi na sa gagmayng simbahanong katilingban. Or dili ta moingon nga ala nganong gasimba-simba man siya nga ingani man siya hala ngano kang galuhod-luhod na siya wa siya angay nga magluhod kay ingani ang iyang kinaiya. Hala grabe magampo piyong-piyong pagmata. Unya pina-praying hands pa ang kamot pero pag uli sila ingani akalain dili unta siya angay musimba kay ingana gipon niya kaniya sigig simba why nabag-o dili mga igsuon. Jesus came ato kining hinumduman ang atong Ginoo ning anhi alang kanatong makasala aron kita hatagan sa grasya nga kita makahinulsol, magbag-o ug mobalik kayo kaniya. Atong hinumduman nga our mission is not to build walls but to create bridges of connections aron ang mga tawo kitang tanan we will walk together, synodality. We will walk together going to the Lord. Aron kitang tanan, masud gayud kita sa Ginoo. So mga igsuon, let us avoid kaning kanaiya nga Hudiyo sa panahon ni Jesus. Dili siya healthy sa usa ka society. Dili siya healthy sa usa ka simbahan. Dili siya healthy sa usa ka kapilya, sa usa ka gagmayng simbahan o katilingban. Dili siya healthy sa parokya. Kung naay mga tawo nga pariha og kinaiya sa Hudiyo sa panahon ni ayaw mo apil kay kamirang mga maayo, ayaw mo apil kay di mo kabalo, ayaw mo apil kay maot mo kinaiya, ayaw mo apil kay dili siya sayon. Yes, tungod kay we also protect our also protect our peace, no? Our peace of mind nga mas maayo nang kita kay magkasinabot ta, mas maayo nang kita kay kana bitawng wala tay kagubot. It's okay, no, nga ato i-protect nato ang atong mag-set batag boundaries to protect our peace of mind. But Christians, we are called to go beyond this protection of peace of mind. We are called to carry the cross. We are called to go out from our comfort zone, to seek, to find, to search the lost, to search those who, to approach those who need most God's mercy. Mga igsuon, dinhin nala ko kutob sa akong pamalandong sa atong ebanghelyo karon. Ang pulong sa ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus
Angay gid natong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo na naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mga igsuon ug manausab kita mamalandong sa pulong sa Ginoo, hinaot magkitaay na puta dinhi sa tuang radyo sa kahanginan, ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, mamalandong diya sa pulong sa Ginoo. Uban sa pangiliya, sa itong mahal nga inahan, nagisangpit nato mga misamis nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ug ki Dios les siempre bendiga.